Daga, angin, pato, nidikit daga. Ano ka di pagbintikan? Budaklet na ala ka pa. Galtuni. Hey, Crown! Oh! Ora kita na nakabibig ka di pato. Ano yung pato? Dua, sapato nga raw. Dagaw! Galtuni. Ano may sakilaw? Mapurtin. Ang purti, may kuha nga may gatang ko. Ang kwarta. Pinok pagatang? Baruso. Baruso. Sakpat. Alar. Ni, lalang mo pato. Dito yun na. Solar ko, alat imbagada di kalman. No kano haang nga dumanon iti daga, awang kano pa iti karbanga. Dito dumagan ni. Daga, pato, naknab, solar me. Bagi dito yun ha. Awang makapawil kanya ako. Bagi dito eh, naknab dito solar me. Pakume ka. Ore anak ko nito rin at kawan na. At akti paglundagaan. Daga, pato, kuryente. May samo dati pa. Bataw. Karagruga mata ay. Angkel! Nih! Tunak po kayo natimnag. Ah, natinag mo. Anas sarita nga, di natatang Angkel. Awan na, apay kasapulan ka sa salitaan. Di na mabaling nga pagtulakan na kapag bingayan na taga. Simro Aya, Laryaw. puunay ka mo Troy. Ah, nakitam. Tatay, pato, dadta. Kung ko na ma. Wag. Wal, daga, Wal, angin, pato, nidikit daga. Ano ka di pagbintikan? Awan na, bagi ko na Ito, Troy. di lang bawin pakasaritaan sila pag bingayan na lang arudan. Anak ko lang. Sakto lang tamang luto, tapos bingayan na lang arudan. Madi, pagbintikan dito na Troy. Madi, apay ka di. Anong problema ka di? Pagatang damo nga di Angkel. Ah. Anak? Pagatang damo nga rin. Sa gilid. Sana. Sa gilid. Ata, nagbiso solar mo. Sa gidong. Nagbiso mo Saan? solar Sa mo. gilid. Pati dyan lumaban siya. Madyan sila. Sa gidong. Amo kay Calvin mo dito. Sa gidong. Daga. Hop. Daga. Daga. Amo ka Calvin dito. Daga. Kaya ano, pinutal. Sa gidong, Troy. Ayak, sa gilid dito kaya. Troy. Awakan sa gilid dito. Ulok mo siya. Ulok mo to. Ulok mo ta. Ulok siya. Alak ka na. Adik pata ka rin eh, angke. Ulos, padre. Apay. Kinibadak tayo may isang abatot tayo. Dahil napuutan niyo. Niso nga nung magmag na kay Jesular da. Sigurado nyo lang isip tayo, di kita magagada yung nakaruba na. Una. Ala, nalatak kaya na tayo. Baka ta naulaw. Wow. Ito eh, naulaw na. Bulong ko mo nang gamata. Repway, tako. Play, bata na rin. Isa dito eh. Isa dito duwa kay. Bibikot tayo, isisidawag ka. Ang kukunak. Tagbutaw, isa ko yung tutaw. Basta pag-atang da dito. Alakin na latang. Gaputa na rin solar da. Safety kayo mo po. Hot! Hot! Apay. Apay pinartiyaw. Solar mi dito, ina. Hamong masolaren. Pesa ka roden. Isa ka na, Troy. Disokod. Nakadiso. Itay mi kitultulag ha. Nga sa tumang loton ta pagbingayan ta. Kung nakamupulos kaya. Ana, naulaw ka kapupuligos. Isa ka na, Troy. Anak luto yun, na. Dardarubo. Apo, darda. Adobo. Adobo. Kaya patureta. Patureta po. Ah, Magimas di ka lang pulos pa kasarita ni tayo na tinagan. Mike, Tor. Nagipantan na daw. Isot mo yung kasarita ni at sa. Mike. Sige. Mike, Tor. Ay, alis to ang magkasarita ni Ito bagay. Ay, opo, dito. Opo, dito. So, masasingga. Masasingga. Kung na, muna ka na malulot ta, muring ka. Ano oras mo, Madam Dama, Troy? Mga pa, 10:30 mo balbalinan. Tingnan mo, balbalin. Ah! Ne! Kita dyan, sa kiputan!